Hi guys, paingon namin magtugbong kay karon ang schedule para pagpariban sa akong buhok. Ayan. Di ako sa pharmacy nagpalit og tambal sa parang pagaw kay napagaw ko. Lagi ka na ako nagpariban. Thank you so much, madam. Bumbilya, dam. Bumbilya? Oo. Nay, bumbilya. Ano yun? Ito na yung gusto na sa plate. Tagpila na yan ang bumbilya. Kanian? Tagpila na sida. Ilan eh? 250, ma'am. 250 ni siya. Sige, isa ani daw ko andam. Katong isa po na kuan. Nasa yung mga pila ka bowl. Ana lang. Ay pila ba? Okay ra na siya. 12 volt na. Kusog na siga dam. Oh, kusog siyang siga mo. Sige, kana na lang po. Sige, ma'am. 9? Oh. Di ako sa Kojiko. Balingwan, Misamis, Oriental. Hi. Welcome, Kojiko. Oh. Kojiko. Kojiko, terminal. So, kanira inuha. Kana siya dam. 50 o 160. 160 din na isa. 190, I mean, 190. 190 din siya. Sige, kami na lang. Ganang kamo. Sige. Salamat, madam. Ay, sige. Nagpalit ko bumbilya. Kaya kahapon ako nakapalit. Artistingan pa na siya, dam, no? Okay naman siya kasi ga. Okay na siya. Sige. Dili kita magmahay ani among
produkto. Oo. Ah, Siga gini kaya sa kanang gugma bitaw labaw pa niya sa kasiga sa gugma. siga pa na siya sa kadlawon. Charmos inamos. Salamat sa dama. Yes, madam. Nakapalit na kong bumbilya. Nya mo pangas na ko sa amuang bukid. Hi guys! Diyan ako sa among balay. Nya, diara ang resulta sa buhok. Nara, mao na yung resulta sa akong buhok. Toy. Yeah. Madam Chim Chim, thank you so much kay Madam. Nagwapa na akong buhok. Diara. Hayag na kaayo among balay. Si Mama nagkaon sa pan. Ug si Mimi nagkaon sa pan. Akong lula. Alas 10 ko ganina nag-adto sa buntag sa parlor. Nya, hapit na alas 6 na human. Kay naamay nagpa-haircut. Nya, mao to nga na langay. Nya, duha pud mi nagpariband. Kaganiha. Kay naamay nag-abot. Nya, mao to nga wala jud ko nakapaniud to. Kay wala may tinda kanon dadto. Wa may nagtinda dadto. Mao tang igutom jud kay ko ganiha. Nya, pag-abot diri sa balay ganiha brown out. Nya, gutom man kayo. Nagkaon dahin ko sa bahaw. Kay na may bahaw, nya, nay bulad. Nagsugod na sa kukaog parat ay. Nya mao to nga. Nagpangas na lang pudayon ko, na gani ko nagpait sa isda kay gabi naman. Mao na nga karon, nariban na akong buhok. Buton sa resulta dani. Wala pa man kakuan kay bag-o pa man. Yara. Thank you so much you kay Madam. Nagwapa na akong buhok, Madam. Ganina nag-apas akong partner dito sa parlor. Nya wala pa man mahuman. Abi pud nako og nara siya sa gawas naghulat. Naguli di ay siya. Nya akong gikontak ang bana sa akong manghod muna lang ang akong gisakyan pagpangas. Nara si Lula. Lula, nagkaon na ka, Lula? Ha? Nagkaon akong Lula. Kuy Ginoo ko sa akong pag-umangko na unsa man ni siya nga nagharay-haray man na diha. Kuy Ginoo ko. Si Mimi nasa ilaw. Unsa man na Mimi? Agoy ambi ng paan bi di na nimo mahurot ambi na bi. Nagtago si Mimi sa ilaw mo, nagtago siya. Agoy Ginoo ko sa akong pag-umangkon. Dalaga na jud siya. Nanay cellphone, mag-text na pod ni, daga na pod ka-chat dani. Bantay jud. Uy, unsa man ang paan oh. Hipusa ka ng paan. Mo nang bumbilya nga akong gipalit. Kanira isa. Daghan salamat sa inyohang tanan, followers sa TikTok, subscribers sa YouTube, bag-ong subscribers, daghan kayong salamat sa inyohang tanan. Sa mga nagsuporta sa kuha, thank you so much. And then sa mga wala nag-skip sa ads, thank you so much. Dako kay tug ikatabang sa kuha puhon-puhon. Maunang nagpasalamat ko sa inyohang tanan sa mga suporta ninyo sa kuha. Hangtod sa hangtod ang atong panag-uban. Hinaot nga dili ko ninyo biyaan sa kanunay. Anaa mo kanunay sa kuha. Thank you so much. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated mo sa akong mga video. Daghang salamat sa inyohang tanan. Bye!